Gisiguro ni PNP Chief of Police General Jose Melencio Nartates Jr. ang 24 oras nga monitoring og koordinasyon na tali sa tanang ahensya sa gobyerno aron malikayan ang bisan unsang insidente nga makabalda sa malinawon og malampusong ASEAN Leaders Meeting 2026 sa Central Visayas. Kini atol sa send-off ceremonies sa Task Force Central Visayas alang sa ASEAN Leaders Meeting 2026, diin pasalig siya nga walay hulga sa seguridad ug masiguro ang malinawon, luwas ug hapsay nga pagpaygayon sa maong international nga tigom. Gipaygayon ang seremonya sa Lapu-Lapu City, diin na tumong kay mas pahugtan pa sa mga otoridad ang seguridad pinaagis pag-deploy sa task force nga gilangkuban sa libuan ka mga personnel o kapin sa 2,800 ka mga logistical assets aron suportaan ang operasyon. Sa iyang pamahayag, gibutiyag ni Nartates nga ang Philippine National Police adunay kinadak-ang deployment nga mokabat sa 5,226 ka personnel alang sa ASEAN 2026 security operations. Dugang paniini adunay 732 ka mga personnel gikan sa Presidential Security Command, 510 gikan sa Bureau of Fire Protection, 250 gikan sa Armed Forces of the Philippines, 200 gikan sa Office of the Civil Defense, 150 gikan sa Philippine Coast Guard, 50 gikan sa Lapu-Lapu City Traffic Management System, 20 gikan sa Disaster Risk Reduction and Management Office ang apil sa seguridad sa maong kalihukan. Kabahin usab sa operasyon ang 200 ka mga force multiplier o kapin sa 2,800 ka mga logistical assets sa lakip ang mga sakyanan, mobile patrol units o guban pang support equipment. Activity we have to prepare, and when we say security and peace and order, one of that is paano maging maayos and orderly and peaceful ang isang activity. And of course, we are looking at the different threat groups. There are 3 threat groups, no? The local terrorist group, the communist terrorist group, and of course, yung panghuli is yung the usual criminal gangs. We don't have any threats so far na nakita. Si PNP Chief of Police General Jose Melencio Nartates Jr.